la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum. Here we go, okay? So ngayon, alis na po kami, pupunta na kami ng Davao City, pero bago yan, pupunta muna kami ng Butuan, okay? Alis na kayo kami dito sa may Tubigon, Bohol, ito ng aming kagamitan. Hold up. Diba? So, hanggang sa muli. Dala mo natanggong ni diri dapit sa may agna dili mi ka larga karon no ugma pa daw sa buntag. So nag-check-in mi sa motel sa Akda. So it's very bad. Gala no kita karon no maka-check-in ng tami dire kay pandami kung wala kay hindi maka-check-in nako uwi kami mao ni among buwan dire wala pa pakita ang kwarto so magulat-ulat kami anto dalas 12 okay Uy, matadra din yung guys. 2,000 years later. Layo kayo ng palitan na sa system dito. Bukayan. Legal. Hindi ko layo. Racing na tayo. Tapi juga kayo beres. Hello guys, no? Grabe yung kainit. So maligo sa ko mga guys kay para presko kayo. Unyang totoo da pag man ako ligo matulog sa ko kay unyang totoo nga magsurusuroy ko tani napita kay paulit na di ako dabawan so hello guys, no? Manana jud ko ligo presko na presko so narang pasalubong no. Dapat na ihatag. Dahil na ako i-mention kung kinsa para sa makabalo lang kung kinsa na sila no. Ano man, isang piece na sila no. Kanay pa na pa din eh. Makita ba. Dahil na ipakita ang pangalan. Kasi ayun na. Basta sikretong malupit na. So makabalo na sila kung kinsa na akong hatagan. Napagidire. Apa? Basta ang ako ani
Dua jud ni ka buok. Eh, ko paglabot. Napay bagol. Alamay mo daw ni original kani. Kung kani original sa ato pa kani pirated. Mani So presko na kay ko. Unsa may imong na-feel diri nga unsa na yung gidula nimo diyan? Mobile Legends. Unsa? Mobile Legends. Okay. Unsa imong na-feel daw kung Mobile Legends ba na? Basig. Okay. So, unsa imong na-feel nimo Wex na nakasulod kaning dako kay nga kwarto? Kanang relax. Wow, relax ang unsa? Kanang mura siya gi-massage. Mura kang gi-massage. Tugnaw. Tugnaw. Sure nga nung nakaingon magtugnaw. Alangan kay na may aircon. Da tanaw na to na may aircon. Electric pa lang. Ano ang aircon? Do? Tora giday. So, salamat kayo, no? Salamat kayo si mo, Wex. Magkaway ka na, Wex. Kaway. Kaway, Wex, kaway. Okay. Musta man? Okay lang. Musta imong na-feel rin nga nakasulod ka ning dako kay nga kwarto? Relax. Relax nga nakaingon magag-relax. Kay bugnaw. Dabi kung bugnaw nga nang nakaingon magag-bugnaw. Lami kay tulog. Nga di ba nga nang nakaingon magag-bugnaw? Siyempre na aircon. Dabi? Oy, na aircon. Napagi TV. Na TV pero ako ni tan okay. Ay na to i-mention basta naitanaw ka. Okay, so kaway lang katit, kaway. Bye-bye. Uy, bangon! Ay si Katog dira. Uy, naman, sa mga weeks. Anong masabi mo dito sa malaking hotel? Ang kwarto. Maingon ako, relax kayo. Karon pa jud ko nakasuludan ning kaning dako jud kay nga kwarto, no? Sukad wala pa jud ko kasuludan ning dako kay nga kwarto. Ya, bugna kay nga na aircon. Tanaw gyud kung basig nakaingon nagburit-burit o tura. Nag-aircon. Yan na pag-electric pan. Yan na kay TV. Ya, karon napag wifi dire. Pero di lang na to makiawa ko bala asa dapit na gibutang router. So, daghang salamat. So, bye-bye.